May son diha sa atong ebanghelyo atong nadunggan nga adunay tingog pulong nga nag-ingon, kini ang pinalangga kong anak nga akong gikahimutan pag-ayo, pamati kamo kaniya. May son ining sulod sa panahon sa Kwaresma, usa ka panahon sa pagpamati sa Ginoo. Usa ka panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Usa ka panahon sa pagpamalandong sa tingog sa atong Ginoo. Sa unsa nga paagi nga kita makadungog sa iyang tingog? Sa paagi sa pag-ampo. Munang usa sa buluhaton sa panahon sa Kwaresma mao ang pag-ampo. Tulo ka buluhaton: puasa, pag-ampo, ug pagkamanggihatagon sa isig kaingon, prayer, fasting, and almsgiving. Diha day sa pag-ampo atong madunggan ang Ginoo. Muna naay usa ka manulat nganlan og William Mackhell nga niyon siya sa makanunayon diha sa pag-ampo, dili ingon nga kita makadungog sa Ginoo. Dili ingon nga ang Ginoo makadungog kanato, kundi kita hingpit nga makadungog sa Ginoo. Usbo nako, diha sa tong pagkamakanunayon sa pag-ampo, dili ingon nga kita dunggon sa Ginoo o ang Ginoo makadungog kanato, kundi kita hingpit nga makadungog sa Ginoo. Kung sa ato pamaigsuon diha sa ato makanunayon sa pag-ampo, kita mas hingpit nga makabati, makadungog sa tingog sa Ginoo. Munang usa sa mga buluhaton sa panahon sa Kwaresma kanang pagpamalandong, pag-ampo sama sa recollection. O ang usa sa pag-ampo, kinatas-an nga pag-ampo, munang itagaan o pagtagad ang misa. Santos nga misa, kinatas-an nga pag-ampo. Na pag-ampo sa matag pamilya usab o kabahin sa pamalandong ang pag-uhat niya ng dalan sa krus pamalandong. So kining tanan nga buluhaton dayag sa pag-ampo mao ang pagpamati paminaw sa Ginoo. Niya ang pagpamati paminaw sa Ginoo mudala kanato diha sa atong pagka masinugtanon. Muna niingon ang atong mahal nga Santo Papa, obeying God is listening to God. Ang pagsunod sa Ginoo mao ang pagpamati sa Ginoo. So diha day sa kanunay nato nga pagpamati paminaw sa Ginoo, sihang pulong mudala kanato sa pagka masinugtanon o masinuron sa Ginoo. Sunod, obedience. Unya diha na to makitaan kung tinuod ba kita nga namati sa Ginoo, kung kita mingsunod sa kabuton sa Ginoo. Kung diha sa atong makanunayon nga pagtambong santos ka misa nga usa ka pagpamati sa Ginoo, nahimo batang masinugtanon, masunuron sa Ginoo? Kay kung wala kita musunod, mutuman sa Ginoo, wa kita kapamati sa hingpit sa tingog sa Ginoo diha sa atong makanunayon nga pagtambong sa santos ka misa o pagkamaampuon diha sa matag pamilya, matag pamalandong, bisag ingon bisa pagkapila mo musimba, bisa pagkapila mo magampo, bisa pagkapila pang recollection ang sundon o pilan
pero wa gyapon nahimong masinugtanon matinumanon sa Ginoo, wa ka kadungog sa Ginoo. Inaamanggoy uban sige man tuod og simba maampuon pero mangsupakon mangyapon sa Ginoo. Wa ka dungog, wa ka pamati sa pulong sa Ginoo. Ang tinuod nga nakudungog sa pulong sa Ginoo, magsinugtanon, matinumanon. Dili siyang kagulangon, kundi sa gustuhan sa Ginoo. Kay kung wala, muratag bungol. Daghan biya nato bungol gihapon. Kay wa man nisunod sa Ginoo bisag sigig simba. Wa man misunod sa Ginoo bisag sigig ampo. Wa man misunod sa Ginoo bisag sigig tambong sa recollection o retreat. Bantay mo ang mga bungol nga unsay gisulti lahi ang gibuhat kay wa man kadungog, wa man kasinati. Panahon sa Kwaresma, panahon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, ablihan nato ang atong dalunggan. Ablihan nato ang atong kasing-kasing aron kita mamahimong matinumanon o masinugtanon sa Ginoo. Ikaduha, diha sa atong pagpamati sa Ginoo pinaagi sa pagampo, pagbansay sa panahon sa Kwaresma, mahimo kitang mahigugmaon. Si Dietrich Bonhoeffer ningon siya, as we love God, we begin to listen to God's word. Kung kita mahigugma sa Ginoo, magsugod kini diha sa atong pagpamati sa pulong sa Ginoo. Mo din nga nagkulang o magkulang usay kita sa pahigugma sa Ginoo kay wala man ta nagsugod sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Nganipadayon si Dietrich Bonhoeffer sa samag yapon nga linya ngayon nga kung kita mahigugma sa atong isig katao, makat-on kita sa pagpamati kanila. Magsugod gidi ay sa pagpamati, sa pagpaminaw. Mao na unsahay, kulang ang atong pahigugma sa atong isig katao, kay wala man ta nakapamati, nakapaminaw nila. Kulang ang atong pahigugma sa Ginoo, kay wala man ta namati sa pulong sa Ginoo. Magsugod sa pagkat-on, sa pagpamati, paminaw sa Ginoo o sa atong isig katao, kung kita diha mamahimong mahigugmaon. Diha sa atuang ikaduhang pagbasa, atong nadunggan si San Pablo ngadto kang Timoteo o si San Pablo mismo. Nga diin sa wala pa siya nakahimamat, nakahipalag, nakakaplag sa atong Ginoo, wala siya nakadungog sa atong Ginoo o wala siya namati sa atong Ginoong Kristo ang nabanhaw nga Dios, wa po siya kadungog ngadto sa isig katao. Wala siya nakahigugma, munang nang lutos, gipanglutos niya. Apan sa dihang nahimamat niya ang Ginoo, nakapati sa pulong sa Ginoo, nabag-o siya ug nahigugma siya sa iyang isig katao, labi na sa mga magtutuo sa atong Jesucristo. Mo ni iyang giingon ngadto sa iyang mga tigpaminaw nga diin iyang gipaambit ngadto kanila si kinsa si Kristo. Ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Kaya nabilanggo sa una sa iyang kagulingon, apan nabilanggo na siya diha sa Ginoo ug nahigugma siya sa Ginoo ug napakita siya sa gugma ngadto siyang isig katao. Maigsuon,
panahon sa Kwaresma, panahon sa pagpamati sa Ginoo, pinagi sa pagampo, aron mabag-o kita diha sa pagka masinugtanon o diha sa pagka mahigugmaon. Naay kabag-uhan. Muna diha sa Ebanghelyo nga nagdasig o nagtawag kanatong tanan sa kabag-uhan nga gipakita sa atong Jesucristo sa pagbag-o sa iyang panagway. Transfiguration. Kung tan-awon siya nga pulong sa uban nga konteksto, naigon kini siya nga usa ka proseso sa pagbag-o sa porma. Usa ka proseso sa pagbag-o sa figure. Mura baw magic. Kanang mga magician, pag anak, mabag-o, na-transform, na-transfigure. Pero ang pagbag-o sa atong Jesucristo, magbag-o siyang panagway, gipakita niya ang iyahang pagkatinuod kung kinsa siya. A true identity of Jesus as true man and true God. Tinuod nga tao o tinuod nga Ginoo. Walay luna, oras, panahon nga siya dili Ginoo. Diya siyang pagkatao, Dios nga na tao, incarnation, apan dili siya ingon lang nga tao, kundi tinuod usab siya nga Ginoo. Gipakita niya ang iyang hulagway nga siya tinuod nga tao, aron kitang mga tao magpamatuod usab nga mopuyo diha sa Ginoo sa hulagway nga Diosnon. Nga pakita sa atong Jesucristo ang pagpadayag, the revelation of His identity or divinity. Dili lang tao, tinuod nga tao, tinuod nga Ginoo. Tinuod nga tao, Dios nga nagpakatao, incarnation, pantao mo tinuod, Dios nga tinuod, ipakita siyang hingpit nga panagway nga transfiguration. Kung sa ato pa maigsoon, kini nagdasig kanatong tanan sa pagbag-o sa atong kaugalingon, dili masiguro panagway. Lisod man sa ibaguhon ning mga dagwaya, pila ka katsansanso ang gamiton or mabag-o ning dagwaya, pila ka kaglutatyon ang atong imnon ay injection para mabag-o ning mga dagwaya, kahi kayo baguhon, no? Pero ang panagway sa usa ka magtutuo, sa usa ka Katoliko, pag-uhon kay imong pangalan, akong pangalan, Katoliko. Kung tan-aw nato diha sa unang pagbasa, atong nadunggan ang usa ka pangalan nga si Abram. Si Abram, pasabot, the Father or God is exalted. Apan gibag-o ang maong pangalan nga diin gihimo siyang amahan sa tanang mga nasod sa pangalan nga Abraham. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Gibiyaan nahimo siyang nahimong amahan sa tanang mga nasod. Gibiyaan ang pangalan nga Abraham, gipuy-an ang pangalan nga Abraham. Unsa kay biyaan nato panahon sa Kwaresma aron mabag-o kita. Siguro nanginhanglan kita sa kaluoy sa Ginoo. Muna mingon diya sa Salmo, "O Ginoo, kaluy kami. Sanglit nagasalig kami kanimo." Diha sa kabag-uhan,
nga mamahimo kitang malipayon. Kagipakita sa Ginoo nga humanin ning kinabuhia na kinabuhi nga walay katapusan nga noon ato usab kanang nadunggan diha sa katapusang linya sa ikaduhang pagbasa. Pinaagi sa maayong balita nga gipadayag niya sa atong Jesucristo ang kinabuhing walay katapusan. Siguro kwaresma, kagulanan, kinabuhi ni sa kalibutan, kalunanan, apan atong tan-awon may suon na ay naghulat ka nato, kinabuhing walay katapusan, mo nang naay kabaguhan, nga manghiusa kita sa Ginoo, mabag-o kita sa Ginoo. Mananindot day kaayo, nga likod ay sa mga kangit-ngitan, na ay kahayag. Likod sa mga kasaypanan, na ay kabaguhan. Nga diin, angay kitang maglipay o magsadya kay human sa Kwaresma, panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Human sa kinabuhi din sa kalibutan, nga ay kinabuhing walay katapusan. Nga angay kitang magsadya, maglipay. Nindot kaayo, nga naay sekreto sa kinabuhing malipayon, samtang naapata dinhi sa kalibutan. Ngaingon, una, nga eat half. Kaon ug katunga. Muna kabahin sa fasting. Kung mukaon ka og tulo ka plato nga pagkaon, usa na lang og tunga. Kung mukaon ka og usa ka lechon nga manok, tunga na lang. Eat half. Basig ul ka, kay, uy, katunga raman, pero may mong malipayon. Kaya nga naman, diet, fasting, makatabang sa health. Mabito ng uban, maski wala pa'y kwaresma, nag-diet na. Pero gaan ka ayong pamaynaw, gaan ka pamati, malipayon. Layo sa sakit. Ikaduha, ningon nga, walk double. Lakaw. Lakaw doble. Lakaw matag adlaw o kaduha ba sa saksimana, katulo ba sa saksimana, walking is healthy. Makahatag kalipay sa walingon. Na isa ka bata o batanon, niyon siya ang iyahang lola nga nag-edad o 70. Sige na siya lakaw-lakaw. Nag-walking siya. Nya, sige lakaw niya, hangtod karon wa pa mo uli. Nasubrahan siguro kayo iyang paglakaw. Nawagan siya kung siya makakita, palihog, papaulian siya. Pero walking is healthy. Walk double. Katulo nga sekreto, aron kitang mamalipayon likod sa makagulanan, kay gipakita man sa Ginoo nga naay kalipay. Niingon, laugh triple. Katawa, dili lang dubliha, tripliha. Di ba? Laughter is the best medicine. Munang ang nakadungog sa Ginoo, misunod sa Ginoo, nahigugma sa Ginoo, malipayon. Unya, katawa lang. Bisag naas kagulanan. Di ba mo yung tawanan mo ang iyong problema. Kung problema imong na if your problem is your face, face your problem. Katawa, bisag walay katawanan. Importante, ni katawa ka, triple. Malipayon. Transformation, transfiguration, kabaguhan. Unsa kaha ang mahimo natong kabaguhan sulod nining panahon sa Kwaresma. Diha sa pagpamati sa Ginoo, nahimo batang magtitumanon. Diha sa pagpamati sa Ginoo,
nahimo batang mahigugmaon. Diha sa pagpamati nato sa Ginoo, nahimo batang malipayon. Kini ang pinilangga kong anak. Pamati kamo kaniya. Manindo kitang tanan, gatong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo